Gideklara ni Mayor John Dalipe din sa Zamboanga City ang pagsuot og pink kada adlaw nga Biyernes isip pagpahinumdom ug pagpakita og suporta ngadto sa Breast Cancer Awareness Month. Atol sa flag ceremony sa City Hall kagahapon, gideklara ang Pink Friday alang sa mga kawani sa city government. Matag Biyernes, sulod ining bulana magsulob og pink ang mga empleyado isip simbolo sa breast cancer awareness ug pag-auhag sa katawhan, labi na sa mga kababayenan nga magpabiling himsog aron malikayan ang sakit isip usa ka lisensyadong nurse ug amahan sa siyudad. Mingduyog usab ang alkalde sa parada alang sa Breast Cancer Month nga nagdala sa Team Pink October. Matag tuig kini nga ginasaulog sa tibuok kalibutan. Diin kasagarang makita ang mga pink nga ribbon sa mga healthcare facilities o lain pang mga lugar isip pagpahinumdom. Sa kaimportante sa prevention o routine screening, lakip na ang early diagnosis sa breast cancer sanglit o sakini sa gisagubang nga sakit sa kababayenan. Sa samang higayon, gideklara ni Mayor John Dalipe ang iyahang suporta sa tanang mga nagtrabaho sa Zamboanga isip maoy nagpalig-on sa ekonomiya sa syudad. Kinigihimo human sa malampusong La Hermosa Job Fair sa miaging simana nga giapilan sa dili muubos sa 500 ka mga job seekers. Ang Oktubre giila usab nga Teachers Month ug ang mayor wala kalimti ang mga magtutudlo sa pagpasalamat ug pagdayig sa ilang mga paghulma sa kinaadman ug pamatasan sa mga batan-on. Gipasalamatan usab sa mayor ang security sectors nga minghatag og seguridad sa pagsaulog sa Hermosa Festival nga mingbantay gayod kanunay sa tanang mga kalihukan. Giimbitar usab sa mayor ang publiko nga mosalmot sa mga aktibidad nga ipahigayon hangtod sa Oktubre 15. Ang pinaka-highlight niini ang Oktubre 12 nga maoy kapistahan sa Our Lady of Pilar. Sa ulahing bahin sa kalihukan sa flag ceremony, gipasidunggan usab ang mga empleyado sa City Hall ngaming daog sa dart competition apil sa City Government Sports Fitness and Recreation Program nga gipangunahan ni City Sports Director Dr. Cecil Atilano. Gikan sa Asia's Latin City, Ciudad de Zamboanga, Juntubilag, Newsline Philippines. Stay safe.